Alright, may hapon, may gabi, no? Alas 6:29 tak na sa gabi. Benjet alas 6, Health TV Cebu. Good evening. Ato girespondihan kining usa ka shooting incident dili mismo sa may sitio Kalumpang, Barangay Inewan, Dakbayan sa Subo, Manghigala, mga bay. O mga kaning doon nahitabo nga pagpamusil, no? Mo ni ang biktima Manghigala, kining gipusil dili mismo sa crime scene sa Barangay Iniwan ding ato Dakbayan sa Subo. Sa ato na ko ang information, no? Ang biktima si Arnel Gaviola, 32 anyos, og usa ka construction worker mga higala, no, kini mo ang biktima ay dili mismo sa may Barangay Iniwan, Dakbayan sa Subo. Oy, ali ko pultahan kinita mo, wait. So mo nino mga higala, ang kini mo ang biktima. Actually sululo ni nga dapit, no, dili sa atong girespondihan karon. Onya ang dapit mga higala mga bay. Mo ni ang situation diri sa atong himutangan, no, sa may sitio Kalumpang sa Barangay Iniwan, Dakbayan sa Subo mga higala. Ang kini mo ang biktima gikan sa gawas mo, no, og nidagan pa diri sa suod, og diri ginahagba kini mo ang biktima nga si Arnel Gaviola, 32 anyos, kini sa usa ka construction worker sa kapintor. Ada kasama Jiki, no? Mo niya panimalay 34 anyos niya, mo niya panimalay mahigala kaya ito gikuang karon. Tungod ko siya panimalay, no, kini mga biktima gipusil sa wa pamatino nga suspect. Ato na sirado atong kaning na sabta niya kining mao dibe sulunod nga area diri sa may sitio Kalumpang sa Barangay Iniwan ning atong Dakbayan Subo, no mga higala. So mo ni ang situation ko rin, no, sa atong nahitabuan karon. Okay. Mayang gabi kang James Arnold Villacampa, shout out ko sir ni Sir Nino Caballero sa H4 Security Department, no. Ni mga tungora mga higala mga bay sa Health TV Cebu, no. Atong balik ko na nga kamo nagtan-aw sa usa ka shooting incident karong gabi diri mismo sa may Barangay Iniwan, Dakbayan sa Subo. So ang atong ipabot na mga higala mga bay, ang mga personnel sa scene of crime, operatives Kursoko nga motubag karon sa mong alarma kaning nunod na sa kining hitabong shooting incident diri mismo sa may sitio Kalumpang sa Barangay Iniwan ning atog Dakbayan sa Subo, no. Oban ni kasama ang GQ Kihano nabo diri mga higala naman ang dapit mga higala dito sa highway no, right from pagkadri ato dito nagpasa ang mga edifice nagpasa ng caliber pistol kunya dali wala dali. So ako magtuog nga kanimo ang suspect wa di magmotor tungod kay kung gikan sa kalsada o gikan sa may dam dito sa gawas mga bahin mga higala mga bay, grabe kay ka suduno, no, nga grabe ka kaning suduno ng area niya ang motor o makasud diri dunay kanang kanas to, so maglisod ang motor so manang ang suspect ini naglakaw gid ni o nya paglakaw niya na timing nga kanimo ang biktima nani dito sa may iskina una pa magasud ang ilang panimalay hindan nga naka higayon sa pagpamusil kini mao ang suspect ngito na sa biktima nga si no kaning biktima mga higala. So man nga nahitabo ni nidagan ng biktima gikan dito sa may iskina nga bahin, iskinita dito kana to dito no padagan diri o diri hagba na kani mao ang biktima nga si kwan si mo ni balay do lagi tunta, no, doon na ning kahoy diri nahagba na sa kita Arnel Gaviola. Basta lang mga ilan nawa sa ito ano. Gamay dani. So mo ni kasi si Arne. Tubang ko ano kumugawas ko nato sa may gabi kang Renz Edward Agapito, no, og kang Miles Renz J. Calo may gabi, no, sir diri sa Compostela, Cebu. May gabi kang Joyce Binice, shout out Lods
no sa to baga comment karon sa tuong comment section sa Help TV Cebu. Good evening kaninyo. Kini higala Benji Talisik sa Help TV sa pagtubag kining shoot incident diri mismo sa may sitio Kalumpang sa barangay Inewan, Dakbayan sa Sugbo nga resulta sa pagkamatay ni Arnel Gaviola. 34 ang edad, usa ka pintor, usa ka construction worker. May gala. Nya at mo ni ang kuan ha. Mo ni ang atong ihapon. Siya pa sa makadistrito sa ebidensya nito na Atong ihapon. So mo na ang mga kaning ligin kag paglingin mo na ang kuan ang kaning mga bala o kabang sa bala nga gisundan pa ang biktima dili og diri na nahagba si Gaviola, no? Karong gabi o karong adlaw May 28 mo na kini ikaduhang shooting incident nga gitubag sa tong PNP. Una kagay ng kadlaw didto sa may sa Dan Colon, no, sa barangay Pahida Central kidin o sa Kamaranaong namatay niya karong gabi nga napay sa ka pagpamusil diri mismo sa may barangay Iniwan kaning atong Dakbayan sa Sugbo mga igala. Ikaw asawa, ma'am? Ikaw may asawa? So ayan kapuyo ni mga igala. Mo ilang panimalay, no, kung mga biktima. Unya ato lagi paabot ang mga personal sa scene of crime operatives, no, mga igala. Gawas yung biktima ng gawas. Sa mga empty shell ito, lima empty shell pang recover sa Wa pa matino, no, kung sa empty shell. Posible ka. It's either caliber 45 or 9mm. Liver daw. Mo lagi it's either 45. So initially, Confirm na niyo, sir. okay, initially, no, caliber 45. Pero di pa tama ko yung so kung may mo. Ang oh. Boss, nay agyanan di wala. Nay agyanan diha. Wala. So did ending the pita diri sa tong nahimutangan mga higala. Nya kanito gibarugan karon. Balay po din nagatbangan ni so mga dito ta pudo sa kaning panimay dito ta nagbarog karon. Onya na diri biktima sa atbang mo ilang panimalay. Nya na diri biktima mga higala, no. Kaya gibusil karon. May gabi kang Clyde Idel Andohar. May gabi Idol Benji Talisik. Shout out sa watching now NHA Budlaan. Oy, good evening. Diya sa barangay Budlaan, Dakbayan sa Sugbo mga igala. Mag-isip atong panikamutan nga ato hinabi ang Pwede ko mo yan. Hindi siya to ganito. sige ko no. So, usbon ako sa Kalumpang, Barangay Iniwan. sa Dakbayan Subo, kining pagpromosyona tayo sa South Construction Worker, sa kapintor, ang gipusal ko kay on the spot, mga hapon mga banabana na 5 pasado. Karong hapon, duwa ka wala armado laki ang gipusal ng maong gabi tumaga si Arnel Gaviola, 34 anyos sa Gatribong. Kunya patay on the spot ni Daplin, o kilin magbahay siya Padimay, no? Man siya gigupon sa ako ni lalaki kan sa agianan dito sa Inayawan hangtod na nakasulod siya diri apan nakadagan pa siya diri kay ang mga empty shell ko aman sa agianan, no, dayon so diri sa ilang Padimay ni ring soon ang iyang asawa. Kaninyo nakita ron nga nahagba na nga naghayang mo ni ang biktima sa promosyon nga si Arnel Gaviola. So money na mga igala gibenson. Possibly sa okay. Si Mamuti Bull Junior mato ba niya nga asa diri sa may sitio Kalumpang sa barangay Iniwan ni atong Dakbayan sa Sugbo kining nahitawang pagmusil karon gabi mga igala mga bay sa barangay Iniwan ni atong Dakbayan sa Sugbo. So mo ni ato gitubag karon kining usa ka shooting incident mga higala. So wala kay pag kita na ko sa buto, kita na ko ni dagga siya, kita na pahagba niya, digawas ko ay tabel, pinunta ko nun. Gusto ko na ana kita ni put ano, sila dito. Oh, sila no dito. So kayo. boss, ang katong duha ba nag-usay suot ato? Ang katong usay atong suot nagtaptang na face mask. Kuara ga helmet ra. Helmet oras. Helmet. Yan ikso. Magoy mo ni manghudi mo. Maguwag nimo.
At that time siya gaon sa ato nagbarog lang na nanigarilyo kani ang biktima. Wala, ito yung asawa na, yung asawa. O niya, Dito sa gawas. Baka nalilantay. Adring lantay dari sa gawas ay. o niya. Nya dito lang do ka tawo. Nahulog na ang motor, kalit. Mao disod ang motor re. Wala, Yung unahan? ano mo sila, ninaog yun ito, kuhan. O so bali usara ang ninaog katong bag rider. Kuhan, tiwas ang kuhan. So duha ka motor. Pag-go ko sa usap, yung siya, sunod itong motor, di ba tiwas, ang gatong nag-drive, tiwas po. Ay ha. So duha ka suspect din eh. Duha. Ang mga tao dagay na medyo nagkuan bungkag ang mga tao. Ato higayon na sir. Boss, ading ato higayon na. Pagpuso si mo igsoon. Dirira nya yun sa manimo wa kami wa kagi Wala ko nga, silong kakapin. gingnan ka. Wala ko kuhan. So ni diri di sa higayon na no. Diri sa din lingkod na imong balay. Amo ni. O kani. O diri sa naglingkod niya gingnan sa magsuspect. Yeah. Sumani. So stay tuned bagay sa tuwag lugar update karong gabi dari mismo sa Basitio Kalumpang barang iniwan nga tundag may Subo shooting sila gigitubag karon sa ato kapulisan sa Station 7 Pardo Police Station kilabot na sa pagmamusil sa usa ka biktima nga si Arnel Gabiola 34 anyos kin sa Bolopio dari mismo sa Sitio Kalumpang sa barang iniwan ningatong Dakbayan sa Subo kini higala Benji Tele6 sa Help TV Cebu. Standby, do update, kaya mabalik taon niya tataon, bahigala, pag-abot na sa scene of crime operatives. Budget alisik lang sa Health TV, may gabi. God bless us all. Isa ni ka pintor